these are, all of us experience anxiety. I had to take care of my body. God introduced me to MX3. Kita ko talaga yung impact. And I thank God for guiding me. That's what I find in MX3. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Kinahanglang magawa sa balay, pagsulob og face mask, pagdala og alkohol, ug listahan sa mga angay paliton aron makalikay sa COVID-19. O sa kapahinumdom, gikan sa ACS Manufacturing, maker of smart dishwashing liquid. Pride Bar, dili lang puti, kisla puti. Pagilabhan sa Pride Bar Blue, ang puting sinina, mahimong Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Sa Pride Bar Blue, pwedeng dili na ko magtina, anyel o bleach. Kaya ang Pride Bar Blue, dunay power whitener nga sa kumsum sa matag hibla. Mao nga sinina, kisla puti ug humok pa sa kamot. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Dili lang puti, kisla puti. Pride Bar, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS Sangobion, dugo, balik-unon, sunod, dugong Pinoy. Balik-unon, dugo lato. Sangobion, sa kakapoy, kaluspad o kalibong. Kung lipan ang dugong Pinoy. Inumog Sangobion Iron Plus kada adlaw uban ang saktong kaon o ehersisyo. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog City. Basta balita ang serbisyo publiko. Tatak RMN. Fátima dolorosa, mostraste el fuego infernal, pidiendo para salvarnos tu corazón veneral. Ave María, Ave María, Ave María, Ave Ang paagi sa pagsulbad o panagbangi diha sa pagsabot sa unsa may nahisulat sa atong pagtuo o Biblia, ipaagi og tigom o counsel, dili ipaagi og kinaugalingong pamaagi. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Iyan usab ang tulumanon nga giuluhan, ang kahayag sa pagtuong Katoliko, uban gyapon niining ubos ninyong alagad sa maong tulumanon, Silbert Dondoyano Sr. alias Veritas. Okay, sa gyapon makauban nato sa technical side si kasamang Danny Lud, usab si kasamang Tax Ilumba. Atong pasiunang patimbayan sa gihapon sa atong amahan dinhi sa istasyon ang atong station manager si kasamang radyoman Edgar Dagumo, uban na sa iyang mga kaubang mga radyoman. Okay, atong pagyukbo sa atong amahan usab sa maong diocese nga mao'y misa o preside ganina sa misa nga inyo nadungog diri sa radyo. Atong pagyukbo ni Most Reverend Severo Caermari, uban na sa mga kaparian, sa mapananglit ni Reverend Father Leonilo Tagpin, usab si Reverend Father Ruin Salvo. Atong pagyukbo kanila o sa gihapon ako moingon, maayong adlaw sa Ginoo kanatong tanan, gibuksan na gyud ang Synod diri sa atong daipit sa Diocese sa Dipolog og niyata karon aron atong ipadayon ang aton ng kausa sa pagpanalipod sa pagtuo.
Okay, diretso dayon ta. Mga tinawd nga tigpaminaw, ang paagi nga kasagaran yun nga nakita nato sa pagsulbad aning bang panagbangi ba usaon pagsabot ning Biblia. Atong nakita nganong nabahin-bahin ta tungod kay ipaagi nato kinaugalingon nga panabot o kinaugalingon ba nga desisyon. Pagbasa nato lahi atong nasabtan, ato dayong ipatuo dayon nga ang ato mo'y husto o kung dili mo parehas ang atong pagsabot, maghimot ang laing grupo. Sa Biblia, dili ingon ana ang paagi. Ang example yun, konkreto nga example nga nahitabo ng panagbangi diya sa pagsabot, unsa gyud ang pagtuo. Itong nahitabo sa Council of Jerusalem, unang council sa iglesia. Unang council sa iglesia nga gitukod ni Kristo. Kaya niya itong higayuna, wala man po magparehas o panabot ang mga tao niadto. Unsa ang angay tuhuan, no? Ang uban moingon nga ang pagpasakop sa gingharian ni Kristo kinahanglang tulion paghapon. Unya dili i-apil ang mga hentil. Kay mo naman ay nabatasan gud sa daang tinuan nga ang dawaton mga Hudiyo lang. Way labot ang mga hentil. Sa gingharian ni Kristo nga sa tagna ni Jeremias 31 tudling 31 hangtod 32, ang bag-ong kasabutan no, base sa tagna ni Jeremias, ang bag-ong kasabutan lahi sa daan. So, but ipasabot mag-expect tag mga kabag-uhan sa panahon ni Kristo, sa gingharian ni Kristo. Of course, katong mga kabag-uhan rapod nga gikinahanglan, reasonable. Pero dili pod pang-usbon tong dili angay usbon sama ng moral law, di ba? Katurang pwede mausap o dunay rason nga mausap. Okay. Now, giunsa man nila pagsulbad na unsa man giangay tuhuan. Nagtigom sila, nag-council sila og unsay desisyon sa council mo gitoy binding. Kay naa sa Mateo 18:18 ang idili nila no sa mga authority sa iglesia, ang idili nila idili sa langit. Ang ilang itugot sa langit no, Mateo 18:18. Kanus aman sila maghugpong og kana bang magdili og magtugot diya sa mga council. So kung mutuo ta atong Council of Jerusalem, mutuo po ta sa ubang mga council nga mahitabo kung dunay husayon nga kanabang pagtuo ba nga wa ta magparehas og sabot, dili ta mag iya ba. Kasagaran yun nato mo ning nadaghan atong relihiyon kay dili man na sundon na nga protokol. Ang protokol sa Biblia kung dili nagali magparehas og sabot, magpatawag og council ang mga authorities. Dito na sulbaron. Unya gituhuan nato nga ang Espiritu Santo galihok gagiya sa maong council kay gipadala gud sa Dios ang Espiritu Santo sa adlaw sa Pentecostes. Mao na nga whatever council nga himuon sa iglesia nga gitukod ni Kristo, binding na sa langit. Unsa galing tekstuha to sa Biblia ang nagpasalig anak nga binding sa langit ug unsay desisyon sa mga council sa Christian Church? Mateo 18:18. Ang inyong idili diri sa yuta, idili na ko sa langit, ang inyong itugot. So, mao to nga kadtong council sa Jerusalem kinahanglan mo tuog yuta ato. Unya kay ang council dili raman kato. Kung moingon ta nga ang tuhuan atong council katurang Council of Jerusalem na sayop ta ana. Ngano man kay ang iglesia nagpadayon man. Unya dili man sabto na to nga ang mga problema diha sa simbahan sa pagtuo kadturang panahon sa una. Naapa magiung maabot nga mahitabong mga problema. Sama anang pagsabot lagi. Og ang atong tukion karon nga
kinibang bangi sa pagsabot, interpretation nga gisulbad pinagi council, nga daghan kay wa mo tuo sa desisyon sa council. No? Kining issue mahitungod sa images mga larawan. Kay kung ang Katoliko gisaway mahitungod aning larawan og ribulto o kung saon ni siya sa atong pagtuo, daghang kaayong gasaway kay supa kuno sa Biblia ana kana nga butang, kana nga issue dugay na nakayo sa una pa daghan ng naglahi-lahi og pagsabot ana. Kay sa Biblia god na ay bersikulo nga ang Dios gapahimog larawan o ribulto na apoy mabasa nga ang Dios gadili. Di ba? So kung ang Katoliko naghimo og mga larawan o ribulto kana tungod kay do na puntay gibasihan ana nga naani mismo sa Biblia kadtong mga tudling sa Biblia nga ang Dios nagpahimo og ribulto. Sa mas ribulto sa Kiruben, no? Exodo 25 tudling 17 hangtod sa 22. Oh, dayon sa templo sa Dios gihulagway nga naa diay mga ribulto. Oh, naa sa Ezekiel 41 tudling 15 hangtod sa 20. Oh. Na daghang mga tudling sa Biblia nga ang Dios nagpakita nga dili supak og ribulto, di ba? Kay siya mismo sa iyang templo na ay ribulto. Giklaro magali na ay dagway sa tao, na ay naong sa tao. Na sa Ezekiel 41, 15 hangtod sa 20. Basahan ninyo ng Ezekiel 41. 15 hangtod sa 20 nga ang templo sa Diyos na ay larawan, napagali, dayan-dayan sa usa ka larawan o ribulto sa leon. Oh. So, kung ang Katoliko gahimo og mga larawan, kana tungod kay naapo na yun sa atong pagtuo. Panahon pagali sa gaang kasabutan, ang katawhan sa Diyos na ay mga imahe, na ay ribulto. Kanang gitawag na ito, balaang simbolo. Kaya giisgutan sa Salmo 74:1 hangtod sa 9. Mga balaang simbolo. Dayon, naapoy gidili. Ang gidili, kanang himuon na itong Diyos ba? O, kanang sayo po na ito o gamit ang larawan. Naman na giklaro sa Exodo 20, versikulo 3 hangtod sa 5, nga nagdili ang Diyos sa paghimo og larawan o ribulto ug ang pagluhod ani kung kini himuong Dios. Giklaro man na sa versikulo 3. Sa dihang nag-ingon siya nga ayaw kamo pagbaton og laing Dios gawas kanako. Dayon gisgutan dayon niya ang pagdili sa ribulto den dili ka muyukbo. Kinahanglan sumadahon ng 3 ka bersikulo para mainsakto ang atong pagsabot. Dili na sabton nga gidili gud ang ribulto sa sakto nga gamit. Ha? Ang gipasabot sa Exodo 20, 4 ngadto sa 5, ang pagdili sa ribulto nagpasabot lang nga kung kini sayop ang atong tumong sa paggamit ani. Ang sayop nga tumong sa paggamit sa ribulto kanang himuong Dios. Parehas gud ang kwarta, ako naman ning kanunay gibalik-balik. Ang kwarta dili maayo kung himuong Dios. Ang sayop nga paggamit sa kwarta, kung gamiton nimo ang kwarta pag suborno, pagpalit og boto, doon na ba po natong eleksyon. Oh. Dunay sayop nga gamit sa kwarta. Pero dili na sabton nga tungod kay dunay sayop nga gamit sa kwarta, wala na lay insakto nga gamit. Di ba? So ayaw idalahig, ayaw iraspa ba nga tungod kay doon na may dili maayo nga paggamit sa kwarta, so dili na lang ta mo gamit og kwarta, dili na mao. Atong gamiton ang kwarta sa insakto. Maura po na, para sa po ang institusyon sa pagkapulis. Ang institusyon sa pagkapulis, ato naman yung nakita nga pwedeng abusuhan. Di ba? Kaya walo man na. Ang uban siguro, moingon nga, undangon na lang nato ning institusyon sa pagkapulis, kaya na may mga pulis nga abusado, dili maayo. Sakto ba na? Nga, tungod kay doon na yung mga pulis nga abusado, so naduhigan ang institusyon sa pagkapulis, muingon na lang ta nga, undangan na lang nato ning pagkapulis kay na may mga abusado, dili na mao. Okay, zaon na lang wa na mo bantay sa kalinaw. Oh. Tuliron lang. Oh. Koreksyonan lang ang dapat koreksyonan.
dili kay undangon. Iuna na pud ang sa ribulto. Tungod ba kay naay sayop nga paggamit sa ribulto kanang i-idolize nimo, ipaka-Diyos nimo, dili na lang ta magbuhat og ribulto nga naa may insakto nga gamit. Nga sa Biblia, ang insakto nga gamit sa ribulto giklaro man. Ang gamit sa ribulto nga maayo kung kini himuong simbolo, himuong representation. Oh. Di ba? Ang konkreto nga example anang paghimo og ribulto para representation o simbolo kadtong gisugo sa Dios si Moses. Nga unsa may purpose ato nganong gipahimo sa Dios tong larawan sa anghel o kirubin nga ibutang ibabaw sa sudlanan sa kasabutan masika kilid. Unsa may purpose atong larawan o ribulto sa kirubin? So may purpose ato, simbolo sa presensya sa Dios o nagsilbi po itong representation sa mga binuhat sa langit sama sa anghel. Di ba? Ikatong kirubin nga gipahimo sa Dios nag-represent man to sa mga anghel sa langit. So dili dautan ang paghimo ribulto isip representation. Oh. Dayon kinigong isyuha gud mga igsuon. Nasulbad naman nagpatawag og council ang iglesia nagpadayag og opisyal gyud nga baruganan. Nagdebate pagali dito sa Council of Nicaea, ikaduhang Council of Nicaea. Di ba ang Council of Nicaea una kadtong nagsulbad po sila bangi sa pagtuo gihapon. Katong Council of Nicaea first, katong una, doon naman gutoy pare nga hinganlag Arios nga nagtudlo nga si Kristo dili Dios. Tao ra. Naukay po sila ato kay may man po mo debate si Arios. Kung di ka kahibalo kulang kag tuon sa orthodox teaching, ang insakto nga pagsabot aning atong pagtuo na malupig kag debate ni Arios. May kito mo debate si Arios. Moto nga nagka-problema man ang iglesia atong panahon ni Arios. Kay si Arios moingon man nga dili Dios si Kristo, motong nagpatawag og council. Kay pinaagi lagi council sulbaron ng problema sa pagsabot aning nasulat sa Biblia. Dili kay magbuot-buot ato. Di ta mosunod sa protokol. Di ba? Bisan manggali atong gobyerno magpatawag man gyud og tigom kung doon na panagbangi, dili kay mag-iya-iya ta nga kay lahi man akong pagsabot, maghimo po kog laing pondok. Dili na pwede kay mabahin-bahin man ta na. So, sa Council of Nicaea, 325 AD, gideklarar dito nga dili po pasabot nga gihimo dito ang pagka-Diyos ni Kristo kay ang uban moingon man dito nagsugod sa Council of Nicaea 325 AD kanang pagtulon-an nga Diyos ni Kristo. Dili. Katong Council of Nicaea 325 AD dito gipalig-on, gipaklaro nga article of faith jud nga dili gyud na malalis nga si Kristo Dios og tao. But pasabot matuod nga tao, matuod nga Dios kay Dios man siyang nagpakatao. So mo to nga tuhuan po tong Council of Nicaea 325 AD. Daghan magaling mituo ato kay naamon po yung mga dili katoliko ron nga mutuo nga si Kristo Dios. So nituo sila sa Council of Nicaea 325 AD. Unya pag-abot aning isyu mahitungod sa larawan niadtong ika-8 nga siglo. Naamang yun. Sige man gihapong isyu anang ribulto gihapon. Naaman to'y tigguba og mga ribulto nga sagrado. Kanang gitawag og mga iconoclast. Kaya dili lagi mao ilang pagsabot anang nasulat sa Biblia. Hinoon, duha to ang reason sa nahitabong iconoclasm sa history. Religious reason o kanang gitawag og kanang political reason. Kaya di sila ganahan anang larawan na ilaman ng pananglitan larawan na sa ilang kontra. Ang suko sila na, wala ilang gubon. Dahil ang religious reason po, nga tungod kay naamang ko'y mabasa sa Biblia nga gadili og larawan ng Diyos, maunang dunay magguba og mga larawan. Naamang ko'y nakita na mga dili katoliko, mga born again, nga ilang pang gubon na atong mga larawan nga sagrado. Kaya mo sila kasabot good. Kaya ilang unahon na, kana atong larawan, Diyos man kuno. Yan, naamang good sa Biblia nga kanang mga larawan nga Diyos pang gubon. Pero sila kahibalo nga dili tanang larawan Diyos. Ang gubon lang nato kadtong mga Diyos nga larawan. Dili iapil ng larawan nga
representation lang, simbolo lang. Kay kung tanang larawan Diyos ato pa kana dayang ribulto ni Rizal ya sa atong plaza kanang iyang monumento, gumpon puna na to kay Diyos puna na dili. Kay dili tanang larawan Diyos. Ang Diyos kadturang mga larawan nga gihimong Diyos, unya dili tinuod Diyos. Kay kana laging definition anang Diyos na nasa 1 Corinto 8:4 nagrepresentar sa butang dili tinuod. Prasa nang mayong tarak-tara kay dulaan lang dili tinuod nga track. O doktor or doktor-doktoran kay dili tinuod. O kana pong Diyos gituhuan nimong Diyos unya dili tinuod, mao nay Diyos. Kanang mga ribulto sa Katoliko, wala man na itudlo sa mga pari nga Diyos na. Simbolo lang man na, representation ra man na, so dili na Diyos. So dili na ang sugo sa Biblia nga dugmuko na to. O bitaw nga, ang Deklarasyon sa Council of Nicaea, 787 AD, ikaduhang council niya sa Nicaea, 787 AD, gisulbad na ning problema ha. Naani deklarasyon ang council council sa iglesia, no? Akong naman ko'y nakita diri gani, no? Akong gi-search ni sa Google, no? Naghisgot diri sa Second Council of Nicaea, 787 AD. No, giingon diri o. Second Council of Nicaea, 787 AD. The Seventh Ecumenical Council of the Christian Church. Di man ha? Christian Church Council ni. No? Nga nag-meeting sila dito, no? Giingon nga, the council declared that icons reserve reverence and veneration, but not adoration, which is reserved for God alone. Nakuha ba ninyo ang point? Mao ni ang gideklara sa Council of Nicaea. Gisulbad na ng bangi lagi unsaon na pagsabot ng larawan og ribulto. Ang deklarasyon sa council nga kinahanglan ta motuo kay naay authority ang council niingon, the council declared that icons reserve reverence and veneration but not adoration, which is reserved for God. Ato naman yung na-explain unsay bot pasabot ani. Nga ang larawan kuno dili dautan gamiton basta tahuron lang o i-venerate lang. Dili lang i-adorate sa to pa, dili lang ipaka-Diyos. Mao na deklarasyon sa council. So kaming mga Katoliko, nga nung wala mi masayop sa among pagluhod-luhod og larawan, kay kana veneration ra man na. Tahod ra man na, wala man namo tuhuin ang among ribulto nga Dios na. So wala masayop ang mga Katoliko kung magluhod-luhod og larawan. Kay ang but pasabot ana veneration, pagtahod, dili pagpaka-Dios. Klaro kay ng Council of Nicaea, no? 7 Ecumenical Council of the Christian Church. Yan nahitabo ni atong 787 AD. Sa to ba kung atong pamalandungan ang maong council, kung nasulbad tong Council of Jerusalem kay human sa taas nga lantugi, basahan ninyo ng Acts 15. Kanang Acts 15 naa diha napatik nga human sa taas nga lantugi, mitingog dayon tong tinugyanan sa Yahweh. Ang Prime Minister sa Iglesia katong gitugyanan ni Kristo ba si Pedro. Pagtingog niya wa gyud misupak. Kay mo man to'y desisyon, dogmatic definition man to sa teaching sa Iglesia. So why misupak din? Gidasunan dayon ni tingog po dayon si James kay siya may obispo dito sa Jerusalem. Protocol po kinahanglan mo tingog po siya kay ang council nahitabo dito man sa iyang lugar sa Jerusalem. So nitingog po ang obispo sa Jerusalem si Santiago. Pero ang nibungat sa dogmatic yung definition sa pagtuo ang tinugyanan si Yahweh, si Pedro. Kaya siya may gitugyanan ni Kristo sa mga Yahweh sa gingharian sa langit, di ba? Siya po ay gihimong representative, no? Sumala sa atong masabot sa Juan 21:15-17. Sa dihang taliabot na nga mukayab si Kristo sa langit. Kinsa may gipatrabaho kinsa may gisugo ni Kristo nga motrabaho sa iyang pagka-shepherd nga chief? Si Pedro. Imagine ha, nasa Juan 21:15-17, sa tanang mga apostoles nga tuwa dito, si Pedro may giingnan, Pedro, dumalaha, at imana ang akong mga karnero. Trabaho mo na ni Kristo. Kanang magdumala, mangulo sa iglesia, nga nung sa tanang mga apostoles, si Pedro mo iyang giingnan, ana, buti pasabot, si Pedro mo iyang gihimong representative. Pareha sa mayor, kung mo adto sa laing dapit, iyang i-delegate, iyang trabaho,
sa iyang vice. So sa tanang mga apostoles, gidelegate ni Kristo ang iyang trabaho sa pagka-shepherd. No? Si Pedro. So si Pedro ang prime minister. So mauna nga, kung mutuutak atong Council of Jerusalem, mutuuputaan ang ubang mga council kung magsulbad nagbangi sa pagtuo. Nya kining mahitungod sa larawan, dugay naman ning nasulbad. Nagdesisyon naman ang council sa simbahan nga dili lagi dautan ng tahuron ng larawan o i-venerate ang dautan lang kung ipakadiyos. Ano di man ta mutuo ana? Kaya walang gyapon ta kasabot. No? Kaya para na to, kanang pagluhod-luhod sa mga Katoliko o larawan, pagpakadiyos na, which is wrong. Dili tanang pagluhod, pagpakadiyos. Nagali bata nga nagluhod-luhod siyang ginikanan kay mahadlok siyang bunalan kay nakasala siya ba? Naay na figurin ditong nabuak, wala pa po niya tuyo hadlok siya, inik-ulik siyang mamagpapa, bunalan siya. So, kung siya yung gihuna-huna nga buhaton, parang di siya bunalan. Nikabot ni tatay o nanay ron, magluhod-luhod yung ko, pakiluoy, parang di ko bunalan. So, pag abot siya ang nanay o tatay, iya yung giludhan. Pero wala siya magunahuna nga ang iyang tatay o nanay, Diyos. Pagluhod na to sa pagpakiluoy, nga aron dili siya bunalan. Pero wala siya magunahuna nga ang iyang ginikanan, Diyos. So, mao na usa sa example, no? Practical example lang, nga dili tanang pagluhod, sabto na tong idolatry. Kaya na ay, luhod lang sa pagpakiluoy, luhod lang sa pagtahod o pagbinerate, mao na. So, kining issue mahitungod sa mga larawan, mga igsoon, nasulbad na ni kay nag-declared na ang council sa iglesia, ikaduhang council of Nicaea, nga nahitabo ni atong 787 AD. Kay naapoy mga wagyapong kasabot atong higayuna ng larawan, kay ilang panggubon, prasa ng mga dili Katoliko ron, gubon nila ng larawan nga dili man tao na Diyos-Diyos. Ang instruction sa Biblia nga gubon kadto mga Diyos, dili ka ng mga larawan nga sagrado. So, nasulbad naman ning mahitungod sa larawan sa Council of Nicaea, Second Council of Nicaea, Seventh Ecumenical Council, no, sa Christian Church. So, dapat mutuo ta kay kung di ta mutuo sa ato pa, i-undermine na to ang work of the Holy Spirit. Kay matag council sa simbahan, mag-uban ang Holy Spirit nga mugiya para dili makadesisyon o dili mao. Diba? So, kay ang Holy Spirit gagiya man sa council, mao na nga, dili masayop tong Council of Nicaea. Nga, dili dautan ang larawan kung tahoron lang o i-venerate. Madautan lang ang larawan kung ipakadiyos ang sayop na gamit. So, warang daigong panahon, hangtod sa sunod Domingo pohon, sa mga oras o istasyon, ato ning ipadayon kung napay nalimtan na tuhan nga isyu. Sa ngalan samahan, sa anak, sa Espiritu Santo. Amen. Fátima dolorosa, mostraste el fuego infernal, pidiendo para salvarnos tu corazón veneral. Ave María, Ave María, Ave María, Ave Tatak RMN. Gipaila-ila Holcim Aqua X, ang bagong 2-in-1 blended cement na dunay water repellent boosters. Luwas og siguro at Good morning, matapig sa mga ma'am. pagkakalay kayo sa pag-usapang kalidad ug kakusgan sa Holcim